Nanding cookies at trampoline. Okay, okay. Ano naman? Pero, saan ba rin? Ano saan ba rin? Sura rin. Saan ba? Mupalit sa tag atong sakyanan ko oy. Kanang ingon ini ba? O mas dako pa ba ini? Kay inig pauli ang tungtong. Di naman ta maigo ining sakyanan. Tigom sa kulo. Mag-amutay lang siya. Pwede sa lo. Abantay bitaw ha. Lagi, wala na problema. Tigom ta. First time ni nga, nagdunga tagbiyahe pa ingon probinsya, no? Muhapit yun ta sa simbahan ha. Sa lungsod kay mudagkot ta. Maog yun. Tita? Oh? Hilom-hilom na lagi ka diha, tita. Okay ra ka? Oh, okay ra ko oy. Nalingaw ra kog tan-aw sa atong mga giagian. Ay mo siya pa ha. Pero nagunahuna na siya ni Chong. Ngano mo? Iya. Ako yun yung gikatawaan? Lulumay. Sigpasiyaw. Ay, taunsa man ko uy. Lingaw man unta ni biyahe pero desperado man ko. Wala gyud ko makasabot na ako. Lina. Ang butong na unsa na. Lina, basta kay okay na yung kalina ha. Ay okay ra lagi ko tay. Ayaw lang ko ninyong tagdagod. Padayon lang mong pangatawa diha. Ay okay. Ay, kukir lagi ko, oy. Mao ni ako din ninyo. Ha? Ay, okay. Ay, kukir lagi ko. Saan daw, oy? No, mo na kanong giginiw ko, oy. Pwede mo. Ay, usod gaya ko dito, oy. Napas mo manihimo yung kalaki. Di mamangod og oras di mga Hi guys. Off na ko, bye-bye. Video ko nimo ko. Video ko nimo ko? Pangatawa diha. Ay wala kasi tani yung mga video nimo. Wala, wala. Adto na me, muan haraon niya me. Sige. Ari ta muli hapon unya. Bye-bye! Amping mo. Maayo mo drive si Sanjano. Di ta kulbaan. Awa dyan ako mo drive lo. Mas ganahan ka. Palit una tagsakyanan aron makadrive ka. Lagi no. Baglaki atong paliton ha. Usa ka ba? May laki. Oh. Okay na yung kalina. Sama. Wa ka mangod. Diha po tingog-tingog diha. Ay, gikapoy ra ko sa biyahe tay. Ablihin ang pultahan aron makapahiluna na ta. Oh, di ay no. Uy, hala. Hala. Wala ko madang yawi. Ay na, Ay, dili. manggod. Manggod. Dire iya kan sin nanding na. Ikaw na kuya. Kuan siya. Oh, mo na ya. Kanti may dong. Alam ka. Wala ko madang yawi. Wala kuan eh. Aron makapahiluna na ta. Halika na. Oh, di ay no. Halika na. Hello. Halika na. Pultahan aron makapahiluna na ta. Oh, di ay no. Uy, hala. Hala.
Oh, Wala ko madaagyaw eh. ay nadamang god. Naara si mong bag, oh. Imo manggali gyud ang gibitay. Aw. Naara di ay. Salamat, Senyor Pedro, nga magkasuwad na gyud ko sa langit. Kana kay natuman mo ang akong misyon ng isangon nimo. Napabalik mo sa katarong ang imong amahan o iyan. Hala, hanggang haan sa langit, miapli na. Sige. Rood na sa langit, Lani. Og dili ka na mapaso, iniktikang mo sa hagdanan aron makaduol uban sa anghel. Kun mao, mahimo na gyud ay ko ini nga usa ka anghel nga dunay pakol, Senyor Pedro. Oh, tungod kay natangtang na ang gamay mong sa nga nahimo. Usa ka na karon kabuutan nga anghel nga way mansa sa sa. Dili ikaw sila ni ang anghel nga makasasala.